Yawas Thailand eh. Pasensya ay na lang tanin niyo karon. Lawan nih kan? Hah? Lawan nih kan? Lawan berbeda. Bisa tidak nih berbeda. What? What the fuck? Ada nih lebih lagi. Kau na, apa na? Kau yang gugup tenis. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Thế coi không? Vinh đã. Như thế, cũng là Vinh. Cần gì? Kiểu là chết rồi. Màu đất này là Vinh, màu đất. Rồi. Màu đất là Vinh này, màu đất. Đúng không? Đúng rồi. Đúng rồi, màu đất đó. Madalang meron gamay ra. Kaya natibugon mo dali na taon. Okay kayo, murag ba ma-play mo. Pangatangga. Ay, lumila. Kasi ano na. Kaya lumila naman natin. Ang tips-tips ka kanina. Ang na-practice mo na na. Ang tuloy practice. Hindi lang. Pas mo kuning kalakihan eh, mga stick-stick pamanggid ni. Karon pa man style ni. Hindi na ba ang suklo pa sana na kardo ba. Yan na kada domingo. Gana da. Oh, ya. Itu kan. Kaya na tuwa na yun. Aduh. Ganyan. Kaya nga nagkita makapon. Kaya mo na ni usurong. Galaw-galaw. Kuha. Di makuha. Berapa minuto. Pamahal, tutup lah kayaknya. Lagi praktis nih dah Alvin bah. Hagnet tayo. Okay kayo. Para lang mga. Para lang mga ante. Hoy, sinsa sa mundo da kay man nga kami malagi taga ko na ni kuando mga dong tuig pa mo ang kuan ni kontrata nga magsige rin kaon. Oh my god! Wow! Cut out na niya. Nga ang ninyo. Mukbang. Ay na. Mukbang 2020. Ano? Oh no! Paano te? Lira. Ito.
Kami kamupa ka. Dapat nula. Bawal ya. Tapos datangnya na. Kagusto na saya lah. Ayaw ko kaya ayaw na di buhay niya. Allah, puno na. Puno na. Thank you so very much. Enak na ulan aw. Sakto, kay pakita na. Ulay na. Ngaon ni. Salamat Tom. Ilan na lang minutos. Pasok mo ko to. Mga pa ila paas na. Mga 10 minutes pa mo. Penanggal, mana dapat tak kan? Ayan, loko dito na. Dua. Dali po eh. Dali na. Ada yang kurang daw. Ini lebih oke. You so
Udah bisa dilangar kalau benar benar dako nila daw. Dako nila daw. Waiter, cook, waiter. Waiter, cook, waiter. Gukol me, sniper. Luya hapit manggae laro gukol daog ko. Apat mo. Dili yang daog sa gana si manggae luluoy. Na may ubang driver nga marama man mo. Na may ubang driver nga marama man mo.
Mag-rato din ang ginawa na rin. Lalu kita gos apa gos kan coba. Ya bilang aduh deh. Kok enggak yang turun kayak naik material. Kita gos enggak bilang masih enggak sama dari aku pakai butong. Tapi sama pakai di bawah di person. Naksel. Ya enggak. Kau tahu man? Itu yang gila dikit-dikit anak-anak. Pero dile dito dai. Kalau aku enggak tahu tuh. Betul deh. Betul deh aku. Oh, ini kedua belajar. Yang udah menza, dia kan kita tuh lima nama kita kan kalau dia bilang pikir, so yang udah kita pikir, itu kan kita menurut dalam sebisa kita satu dengan tugas yang satu kan yang ada kita ada tiga kan, kalau yang belum apa kita belum apa kita belum paham sampai tuh back ya belum paham tiga kalau kau masih masih kau nonton belum kate, oh kita kan mau gitu apa nama mesti tinggal mungkin bukan kalau gitu anak dia harus berubah dengan dia kalau kan kita mau nanti kau anak kau mau tahu bos yang nah apa waktu mau tahu nanti kita kan ada punya juga apa butuh kau minggu nih malah kayak kita bisa butuh kayak betul ibu yang mau pakai buntan sebelum ibu sama dapat auto na pagkakuan au gili ito kaya ibu man tungkan na okay handa ba sa ito ila ibu ka pagutong kan ba buntan to ya pagka auto na kuan beki kasi site so tay ilang kay Carlos ito to bay ina pag dito so ba sa kita tambal ko ito sa ito skin so to mo ano to kamo ni dita inar mo ka tawag nga sunog pa dita ay mama to ben dilaran yung sa dilaran kuan na tabasa pag tagbay ng kuan mo yung baka mo to sa ba nagbi ay Carlos ito bay lumagite buntan na kuan Memang kita may lansan. Oo, ako pa nag-share naman ko madali. Nawan na di pinasay na ako madami. Kaya nga ito. Ano ba? Busog. Busog sa dalam. Busog niya biya ako gina. Kita di ko gina kon sunod pa si boring pa sa lapo. Pag mo apat na ba? Ito ko pa na mo. Ang ticket na. Pila lagi. Nada sa mga kanang tagal sudah apat na. Nagtum na naman division. Oo, sa bumiro atong maganda. Nada mo sa maduro na mau bumiro kay kung ano yan. Wan pa hero kama kuan may kayo lagi na. May kayo ba? Ay oh. Lagi magkuan ka. Kama gusto sa akin. Ako na ina gusto ka kami. Ay wala kaya wala. Kuya ka ako. Nih si tambay ya, orang mana sini ada mana tubig yang kuan inti lah. Inti. Tadi ada mana sah? Naik kalalar, naik tubig bayagan. Mana sah naik inti? Mana sah? Mana sah? Jawa. Craig, dugi ra tayo mong lumpia ah. Tatlong lumpia ba? Isa ka, buwan naman to, init na mo balik kay taon-taon naman to nga makaon god. Kung may ganahan sa mga to gudare. Kaya Pops, may lang na natiyan ba? Mga to, daan natiyan pa. Dugo-dugo. Ang sama nito itong lumpia dahil kanus aram nito gita. Dahil giluto. Mo kasi sa buwan na giluto daan da. Sige ra lagi init ba. Aw, mag-angin ito tama. Mag-angin to ni siya ni papalit tag kuan na ron. Kana na tiwasin. Galain din yung tiyan dai bro. Isang buwan ang gututong ref manggod nya wala may kaon. Kaya yung mga maid o gwardiya na mo pulaan na magod sila. Galain na yung tiyan. Major ang pakanon ng mga tawhana oh. Kinsa ba to pagkaon na to? Matay ba ya. Katoy da ng lumpia mga biduda pa sa loob na. Nga pasti ra ko kinahan ko kay ikaw ko nagpatanon eh. Lagi oh, hindi ko kuan ba. Tingaw kay mo crispy unsa humok gilaw. Tinulibak mga buang nadaot siya sa lumpia. Simple, mag-up mo ito. Sa kabuhan ito. Okay pang susunod. Kung ito ang galain ng lawas ito. Wala mo kaon man ang lumpia marag katurang boto ug katong pan dili sa kawa. Daga ta, okay kalibangon. Okay kalibangon. Okay kalibangon. Diyan mah. Mga kita rin. Ah.